Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Ayaw na kong tagda. Ang binay mong silig na dabi. Tuning siligan ang suod. Ayaw paglimod. Lando, buhilin na akong kamot. Oh, sorry. Sorry kayo. Unsa man ang imong gibasa? Kuan, diary ni sa akong inahan. Mao ba? Pero, nganong naamna nimo? Tungod kay, patay na ang akong inahan. Ang tinuod kong inahan. O, ikaw na ang nagunit sa iyang diary? Oo, Oh, so day kaayo mo og ang imong inahan? Kay ikaw man gud ang iyang gibidlan sa iyang diary. Helena? May gitago ka unsa? Nahibaw ko nga may gitaguan ka. Ug mao ka na ang rason nga kanunay ta kang makit-an nga muhilak lang og kalit. Nakataak na kay ni Dapita unsa? Laro kayo ang imo interes dining baya, Helena. Lando, please. Ako lang unaning sa sekreto. Ug bang hinaot ko nga, dili lang ni mahatagan og takong pagtakad. Oh, sige. Salamat. Sige na. Ato na limpyuhan kining sala. Sige. Duha ka sila kini ako na. Ikaw din og ako ang sa mga kwarto. Tulo ra man di ang kwarto ining baya. Ako ni mga please mga kwarto. Ay, nagkang kwarto ni Mama Salas na ning tulo. Kinahanglang mapapagyod sa iyang pagka-nurse si Helena. Imo na lang diskarte. Ikaw lang ang makabuhat niya na. Nagtipon mo ba? Dili mahimong magdugay siya diha. Dahil ba mo? Labi lang nga nahibaw siya sa to sekreto. Ikaw man sadkot. Nganong sang imo kong gigakos dayon, unya gihagkan dito sa luyo sa among bahay. Nakakita na hinuon si Helena. Wala ko tutuyo Saon nga, gihumutan lang kay kunin mo ito'y gayon. Sige. Mauna ni resulta karon. Si Shane man kining nanawag. Hello, Shane. Ma, hay man ka karon. May importante kong meeting ang gitampungan, Shane. Unsa pa sa problema diha? Nakita na ko sila si Landog Helena. Nangadto sa luyong ma. Sa karaang bahay sa mga katabang. Mao pa. Giadto na gyud ay nila ang karaang bay nga katulganan sa mga katabang. Hala, lakaw. Panipis sila kung unsay ilang gibuhat ito, Shane. O ma, pero nganong nangadto man sila ma? Imo na ka ng trabaho ang pagsusi. Lakaw na. Adtuan na. Okay, bye. So, nagit kayo sila si Landog Helena da. Tita, di na ko ganahan ini da. Pisit, uy. Ay, nga na bang ganahan magit ko ni Lando? Busok manggut kay siya dughan. Og, lalaking-lalaki kayo. Matod pa sa kong mga barkada, ang lalaking minyo mas maayo sa kama. Ingon ana, basab ka si Lando, no? Abo kayo? Abog dagit kaayo. Kung humakon ka, ako nalilimpyo diha. Wala kamsod. Okay ra ko. Manampong lang ko sa ilong. Kwartong dinis mga lalaki.
Kaya may sapatos sa lalaki nga nabilin. Ay, yan na lang nalimpiyuhan. Kaya ikaduhan na sa kwarto nga akong ablihan. Kwarto na ginis mga babae. Double tech ang higdaanan. Hain man ka ang Katrin ni Mama Salas ini. Mahimo pa ba na gamito ni Maya? Gusto ka. Mahimo pagit kaayo. Ang makapahibong lang kun nganong wa na ning nila gamita. Si Sir Alejandro rin yun na magkatubag, anak. Hapit na mong ngit-ngit, Helena. Ba't na lang kita mamalik din eh? Ablihan na natong ikatulong kwarto. Kinsa man kang nakukupan ni ikatulong kwarto. Dili maabli? Di gud maabli kini ikatulong kwarto. Pinabli ba? Sige. Uy. Gilakid ang pultahan. Buo di pasabot nga, di ni pablihan. Pero, gusto unta ko makakita sa soda ng kwarto, ha? Ha? Lando, pangitaan na paagi nga maabli ng pultahan, ha? O, sa man mo di ha? Mangawat mo? Shane. Shane? Nagbuot-buot lagi mo pangabli sa mga pultahan ining bahay sa mga katabang sa unang panahon, no? Gipalimpiyuhan ni Simong amahan, Shane. Imposible na. O gano'y imposible man, Ma'am Shane? Tungod kay gidili ni Papa Alejandro ang pagduol na mong tanan ni ining baya. Nga naman? Amot lang, dila siya ganahan. Unya karon, yanuhon lang ninyo og abli? Kundi ka mo to nga gisugo mi sa imong amahan, nga ablihan o limpyuhan kinimbay sa mga katabang. Lakaw, ato siya. Kaya ako gibitaw siyang atuon, pantay lang mo. Kagki sabi ng kwarto nga gusto niyang ablihan, ha? Kwarto sa patay. Unsa? Dali na, Helena. Managan ta. Kailan ako pamati ining baya. Dali! Oo, sige. Murag doon naman timiago sa sod kanina. Dali! Hoy! Hoy! Hoy, wata ko ninyo! Mga salbahes! Rita ba? Napandol ko! Napando lang maldita. Na, gusto mo taga na siya galagot na to, Lando. Bahala siya. Nga bitaw magpatakag tabi. Spoiled git king bayhan na. Daga naman sana siya, pero huwag ibuot. Talagin mo na ako mga panuhaya mo! Alay! Hala, nagtaki ang ng maldita nga naglakaw. Magbuwag-buwag nito, Helena. Sige. Manang! Shane! Una-usa man ka! Ganong nagsige magagunit na imo tuhod? Sila dong hilanagin na kaingon ini, ma! Ngano man? Ma'am Shane? Lingkod at tarong, ma'am. Kaya ako limpyuhan ka ng pangos imong tuhod. Ayaw ko gikapa! Imo pa lang ng tiwasan! Ngano nasamad man ng imong tuhod? Giapas na ako sila dito sa karaang bahay sa mga sulugoon, ma. O gibiyaan ko sa mga panuway. Nanagan! Mong nadagma ko! O nganong nanagan man sad ko no mo, ha, Helena? Lain magod among pamati na mo. Atong dapita, ma'am. Mura man og dunay multo. Unsa? Labi na gyud ang usa ka kwarto nga wa na mo maablihi. Murag dunay tawo sa sod. Unya nga nang gibiyaan man ninyo si Shane? Sa kahadlok lang to na mo, ma'am. No, dili yun. Gusto yun ko ninyo hadlokon. Sorry na lang, Ma'am Shane. Dili na mausab. Ako na lang tambalan ng pangwas ni mo. Ayaw lagi ko gikapa. Shane, patambal niya. Nurse na siya. Og iyang katungdanan nga ati manon bisan kinsa nga masakit nato. Ma!
O kay kamo man si Lando ang nakaingon anang pangos ni Shane. Hala, paningkamot mo ha. Paningkamote gid ninyo nga mamaayo na og dali kanang iyang tuhod. Ha? Ma! Magpa-ospital na lang ko! Nurse, gihapon na matiman ang pangos nimo dito sa hospital, Ma'am Shane. Mao nga, patambal na lang nako. Hinaya ha? Tamparuson tagid ka kung masakitan ko. Mingo na kayo ang gagabihiwan. Nahinanok ng maayo sa Sir Alejandro siyang kama. Pero ako, wapagit ko bati ang tuka. To ara si katulong pultahan ng huna-huna. Nga naman ka, no? Nga nung gikandaduhan man eh. May mga butang patingali sa suod nga dili pahilabtan ni Sir Alejandro. Ayaw! Oh, Ayaw! Sir Alejandro, gidaman. Oh. Sir Alejandro? Sir? Silis! Silis, balik! Gidaman siya ni Mama Celes? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.